guys, madung adlaw natong tanan. So karong adlaw day guys, damis bimbing sa gawas kay magguna mi daris ibabaw. Res dapis karsada kay napidaghang ng tubo nga kugon. Di madung na magdi kuan di palapok kay uwan ra bag. Ni uwan bagapon bing des naging adlaw. Di awa guys, basta uwanan agbuwak nga lami ka jud kuanin. Tanawon. Hindi itanam dahil na karing nabuhi na nga gipang tanam ni Ate Ruby nga. Maragi markot ni siya ba? Itanam dahil dapis kursada kailangan mo na si Jag kuan. Managhana, Nami kajug buwak dahil tambok. Na, kanina. Pasong-pasong ba? Pasong-pasong kay tambok. Nadarang ganyan ang itanam. Ate Ruby mo nagtanam dahil nabuhi. White nga bombelia. Buhiag ko ang nanay da, isa kabuk bayabas. Tapos yung gang. Tana ba itas lang kag nahinog na ba? Lugay pa na no? Agduha ka nagdikit to ah. Ay dagang dako daris babaw. Naghigda. Nagtibak na siya, nakutaan na. Utana na ng imja ng isa. Wa man nagitibak ng isa, tinigbasan mo na. Ani maguna guys. Kaya na, naglabong na po. Hanap po ng puungan ng kamunggay. Lami ni gunahan kay humok. Tidagang hinog kapayas to ah. Asa magsundal mindoy. Ya, mali mo. Cute ka mo. Hindi ko mo okay. Kami ka bagunahan. Ay humok. Bing, utang na loob. Huwag kang maingay dyan. Magkuha ka ng itak doon. Artis Bing, di mo hilablapok. Hindi. Ako magana-gula din sa agin na nahilo mo gani na. Ooh, really? Kung nangibutin taong ko, katutog, di ba nanutog ka? Magana-gula ko diha. Can I ask mother? Yes. Yeah, yes. Kanas. Kauban na po na. Huy, for your information, nangamu in town me. Kanawa laman niyo. Kanawa. Kanawa sa. Di ay. Kanawa sa. Kana. Na uy. I don't need explanation. Ew. Kalamit ra maguna, da mag-arte-arte. Asa ka uyabon Gino? Romeo, ka ba uyabon din? Sa islang kabo. Oh my God, you know what I would do, boy, going crazy. May kurente sa kaadlaw. My goodness. Yubo na pagkaliksi. Kaya na dugay ka di mahuman maligo.
Dara guys, ning undang sa miguna kay magutan kog nangka kay lami utan nangka do gana pud kakaon. Dari manis atop, hala man dai si tatsa. Na ping na pajek na kuan magkuan kay lubog mas atop. Putod tanong. Magbunot sa kog lubi. Ay magutan nangka. Lami, sabi ka nangka umba, nadugan nga ka umba. Grabe pagsundang, grabe nga bawa. Untol naman. Uy. Sa ingog di ko ka maubunot. Ay panakot na ino. Mahala na ba kunog luy ah. Mahala kunog luy ah. Ari kung amang palit luy ah. Mana tong bakandaan kay patagod rin na ha. Jis asing kuraman sa kalubi. Beng, pangitan ang silupin beng, isa din lubi. What is that? Ito to, silupin? Silupin. Anong maarang rin tulong. Lami ka, binakaan ba? Simpir. Maliit lang yan, mabubutas yan. Asa wala yung may food ko? Isa ni bro. Ban ko. Di tamis ba? Kwe? Miss? Hala! Ilami. Nauban ko na. Suswa pagaling mo na magkaon. Ha, tita. Puro mong uban. Na, tibang bang uban. Iisip man. Diyan, nagpanakot. Ready na. Mapi, pag magkudkud, wa maday kurente. Dada po naglubis. Lungsod, wa maday kurente. Nakalimot ko. Dara guys, arang lamia kadyo. Sinanay nagluto. Dani guys kay. Kuan, kana. Igo ra ko nagkudkud, nagpandam sa tanan. Sinanay rin naggamot, nagluto. Nami kadyo kay kumpleto o panakot. Diyan, maghatod ay kung ati ali ron guys. Ato diyan gitrabahoan. Makakaon po siya kay daghan man eh. Ya magkaon sa ko una, humana magkaon si Bingbing o si Lexi. Ako pagahang pani mahaw pani ugto na. Nga ade tanin jo guys da. Lami kadyo. Hello guys, da nami ila ti ali guys, naghatid mig utan. Utan lang nangka. Dadara nami agang pahuhanday dari. Si Bagbin kita gi mong mo. Si Bag sa ba kay mo? Ayaw lang. Labot lagi dia kay na injo. Si Adjog pagpainit be. Si Bag landong mo, palandong sa mo init dari. Tarigi ko kay gi. Ipang sinag picture beng ja. I-edit beng. Okay. Okay guys, pag humanday na maghatid sa utan, dakos ibabaw kay nagdungag sila bulanghoy, apil-apil pug ko kay mukikaon ko. Timing pagsaka na kay nay bulanghoy, so magdungag mig bulanghoy. Okay ra ning sagbot na sagbot. Itapok. Kung sugod kay magdigamo pa. Lanay na rin pon. Uy, ay ni. Buglay sa kahoy.
Kaya, muling uli, nakapare, katong pagkita na to.